Hello mga bahay, kumusta mamuntanan diha? Gimingaw ko storytelling no. Karong adlaw na ako'y dako kayo nga i-share sa inyo ha ba mintras maghimo tag ice diri kay naghimo kog ice karon mga bay. Di okay. May na lang mamunita og piso sa kadalanan. Okay? Naghimo tag ice. Tag tres ang buhok ani kay mineral man ni. Mineral man ni siya. So tres ang buhok. Nya atong lesson atong leksyon karong mga orasa mintas naghimo ko diri guys no. Ang kalainan sa utang kabubuton ug sama ng loob. Unsa ni sa Bisaya ning sama ng loob? Kaning imong mga kasuko nga dugay na nimo nga gitanom sa imong hunahunag kasing-kasing. So makaingon ko nga maka-story ko ani karon o kay na ako'y nabalitaan bitaw nga dili mayong balita. So, naka-realize ko kung unsa jud kalainan sa utang na loob at sama ng loob. So, while nahapon mi, while nangaon mi na nihapon, nangutana ko sa akong uyab nga pula, si Dodong Kubkob. Nangutana ko sa iya nga, yung ko para nimo unsay kalainan sa utang na loob at sama ng loob. So dili siya makatubag. Ano siya ambot ko no. So ako siyang giingnan. Kung wala ka kahibalo sa meaning, dili ka tao. Ingon ko sa iya ha. Nya ako siyang giingnan nga ang utang na loob example. Wala ka sa kalibutan karon kung dili tungod sa imong amahan ug inahan. So utang na loob nimo ang imong kinabuhi sa imong inahan ug amahan. Ang sama ng loob ito kung gingon sa iya nyain ko nga ang sama ng loob kanang masuko ka agoy natabo na to kamera sa silupin kanang nasuko ka kay naglagot ka sa imong kaugalingon kay kompleto man kag kamot, kompleto man kag tiil. Pero wa kay nahimo nga maayo sa imong kaugalingon samtang buhi pa ka. Ang akong buot ipasabot ani mga bay is kanibang mga pamulo nga maglain atong buot kay na nabuhi diri sa kalibutan o sa kakabos. So maglagot ta sa pagalingon masama ang loob natin kasi mamatay tayong mahirap. So muna ang sama ng loob. Pero dili jud na mo ang point sa akong story karon. So naamang goy nahitabo mga bay na i-share lang jud nako ninyo kay ako tawa raman jud ta masayop ng kita no. So kung naka-remember mo na naabot ko diri sa Cebu ug akong mga anak nag-rent rami dito sa uyuan sa ako ang Dodong Kubkob. So nag-rent mi pero wala kaayo ko kaila ani iyang uyuan no. I mean di mi close kaayo ba kay dili ni mao akong nailhan kundi ang iyang mga igsuon ug iyang inahan. And then dili man jud ko hilig nga makihinabi bitaw binagdi na ko close niya bagulang ko anang lugar dili din ko kuan ba inabi sa mga tao sa palibot in ana nya gusto lang ko peace sa akong kinabuhi nga
nanginabuhi lang jud mi para sa among pamilya. Ana dili ko hilig ka ng sige tabi ana ba. So mao to ang nahitabo. Uy, alas 8 naman ako sa aning putlon kay mag-live na ko sa YouTube. Ako lang ning tiwason atong storytelling unya, pero ako sa ning ibutang akong ini mga ice yara. Umay-ubay na gud no ako sa ning ibutang sa freezer. Sige, see you sa sumpay sa ato ang story karon. So atong tiwason atong panaginabi mga bay no. So mao to nga primero na mong salta dito sa Cebu. Nanami dayon pagsulay nga giatubang. Bali na abot ko diri is April 29. April 29, May, June, July. 3 months rami kapin dito siyang uyuan. Di ay kay August 4 man mi diri ni balhin. So anang mga July, bulan sa July 2019, grabe jud ang pagsulay nga among giatubang that time. Dako ra ko pasalamat kay na anak ko'y natigom no. Nasa ko'y natigom niya pag ulan siya nako nadawat ang sweldo sa YouTube niya. Kanang medyo nagsugod-sugod na may pundar ba kay wala ito, walay ka gamit-gamit si dudong kubkub sa ilahang giabangan dito sa uyuan. And then pagka July nahitabo nga ipalayas miya na iyang uyuan mga bay diri sa Cebu. So natingala ko kung unsa may hinungdan ibang dahilan sa hinungdan nga wa man misa nahimo perminti man mi nagabayad sa rent, sa tubig, kuryente ug sa balay. Unya nagpataod bago pa jud ko naggasto og pataod og kining submeter kay gusto na ko naasad ni submeter kay that time na may refrigerator. So na ay gasa ang asa sa akong mga viewers naghatag siya og pampalit og refrigerator sa moto na ami refrigerator kay mo na nga time nga maligya siya fishball mahapon, fishball tempura nya ni kabuntag pa to cheese. Grabe jud ang among kayo jud taman ba no para sa mga bahandi kay nakuyog na nimo among mga bahandi. Buntag kayo mata luto og puto cheese. Magluto puto cheese asikaso sa mga estudyante. Ani ka sayo man mo uli siya ika na malagya puto cheese. City sa buntag uli naman urot na tulog na sad tulog taman og alauna nya alas 2 pamaligya na sad og fishball nya tulo rami kabuan dito kapin nya nag-birthday ni si Dudong Kubkub. Wa jud ko naghanda kay ang among kwarta anak mga buwan na igo jud ipalit og school supplies sa mga bata. Igo jud ipalit og school supplies sa mga bata no. So no pa na imong birthday sa school supplies. So unya ako nahibawan after 1 week naingon sila nga ako'y nadugan istorya nga kaning mingaw kuno ang birthday kuno pares atong wala kuno ko kay bungga kuno ang kuan daghan nga hubog ko nga unya nahon pa din na nato nga naglisod ta mayo kay nang bungga-bungag birthday niya ana ang mga bata nagka lusuay sudan ko ni anak nahon lang gid ang handa-handa na ani kaugma nga
Ito yung handa. Ay ako mismo. Naanad ako ba nga birthday. Sige, fast forward na nato. Ana pagka July. Mga second week siguro sa July or first week sa July, no? First week dito mga bay. Na kanang inan mi nga panghipos na mo diha kay kanang pangita na mo laing abangan ana man di tingala ko ngita laing abangan nining palayas nami wa ko idea ko ngano ko ana namulima na kong taman nya murag ako nalimot ko kung naingon ako sa social media nga ana mo nang sitwasyon nga gipapahawa mi or naingon ba nako sa akong follower man nako si Mama Irene ang iyang YouTube channel Ate Irene Vlogs. Naingon ba nako sa iyaha nga tanang nangutana ako niya kung naaba siya nibawaan niya paabangan kahit mo lagi palas nami di pa pamutos-putos nami. Ano itong sardinas ni Mia? Di mo to niingon sa Mama Irene nga dahil na ako'y computer shop diri tanawa lang niya ni kung maganahan ka naawa lang niya ni diring pwesto kay computer shop man ni sa una kanya magipuyan karon piso wifi ba piso net basta computer na computer shop niya pero piso net tanaw na ko diri sa lugar taping kalsada na gate na tubig medyo arang-arang sa akong paminaw ang kaninga lugar so medyo kuan na jud kaayo siya medyo pwede na yung daan na ba kana bitong lugar nga wa na tawi og tuig na so mo to nga abog kaayo ang kaistanan so gi-renovate ko sige Mama Irene naman ko kwarta tinigom gamay ako lang ni ipa-renovate ato lang ni ipa-renovate ko anak mabuhatag kwarto mabuhatag lababo anak ya perting palimpyo na mo diri ni Mama Irene kami say na mental kay nagtipid lagi mi kay ang kwarta lagi igo-igo lang so kami na mental ani anak nakita man ninyo katong na mental mino minamental ani ala kami nag-renovate niya mo to hinahinay na may panglukdo diri sa among mga gamit niya August 4 sa buntag gi-invite mi sa Mactan Newtown Beach mo to nga adlaw nga feeling VIP kay ko ato kay grabe lang pag abi-abis ako ato na ko sa Mactan Newtown Beach dayon salamat kayo ha sa inyong pag-abi-abi din dyan ako malimtan atong adlaw dungan jud to nga may pagbalhin na mo diri anang gabi igikapoy na bitaw mi og magwa na sa guganahay mo uli dito ba so diri na minatuhog kay naa naman to diri ang nadala naman namo ang double deck ang double deck na katas ng YouTube gyapon ang double deck so diri na lang minatulog mga bay unya anam na lang ko pakot sa iyaha ang mga gamit dito siyempre maadto sa ko kay matabang sa kong photos dito sa usa ka kwarto and nagyud ang kuan ato ang pizza sa amang pag-rent unya pikas kwarto duha mo ka kwarto akong gikuha dito kay di man kay usa ka kwarto kay pwede manggamaya katunga raan niya mong sala nga sa pikas pod pares pod kada ka sa among kwarto karon kani dire nga na double deck nya mabutangan og mga gamit di dako-dako pagay ni gamay ning kwarto namo mas gagmay kay kwarto dito medyo mas igo bali ang kung gihimo
dito sa usa ka kwarto kanang lutuanan lang tong kananan nya ay daanan ni dudong kubkob unya diri sa ikas kwarto kung na double deck cake ang duha ka laki sa ibabaw nya kami pong duha sa inday sa ubos kay mo to ang nahitabo. So wa pa man nahuman ang ikaduhang kwarto mga bay, wa nahuman ang kuan ba pizza sa pag-rent. Nitinga naman ko nga pag adto pagbalik ni dudong ko dito ang mga gamit dito wala na. Iya day gipamputos day sa iyang uyuan isud sako. Ginaog dito sa kilid sa kasilyas. Na gusto ko murag silbi gilong ka ba ang kwarto kaya nakakandado ba ito di ba bisan pa mag ihatong paabangan ato nga balaod trespassing gina siya trespassing so ako sa akong kalagot nganong gihimo na sa mua sa akuan na ingon anak nga naapay mga gamit nganong lungkabon ibutang sa sako everything luuya paminaw atong panahon na mo gikaminusan mi ba murag lain kayo ba no kamag-anak ragod di lain kay kung pamatik jud ato ga nagsakit jud akong kabubuton sumama ang loob ko ba di akong gihimo lagot jud ko kadawat ba anong giing ana unsa may sa anong anaon man ta di nagpatawag ko sa barangay nagpabarangay jud ko second time jud ko nagpabarangay mga bay. Ever since wagi ko anang mga buhata ba pero gusto siya bitaw di first time nga nagpabarangay ko dito ko sa amua kay kanilaging babuyan piti ng baklaga nya ang mga bata na nagsakit ba ito nga gipa tawag ko na ko sa barangay siya angay buhaton nya karon ikaduha diri barangay sa ko kadawat ba yun anak di karon nagabot na mi sa barangay tanaw ko sa iyang naong maglain gud ako kuan ba maglagot gyud ko ba na anong nahimo di pero nagpray gyapon ko nga hinaot ba okay ang tanan bitaw sa mga pag-atubangay kuyo gay nako ato sa Mama Irene atong time ug kaning among silingan diri pud na si Ate Beth kay ilalo kong kuyugan ko nga kuyugan suportahan lang jud ko nila sa mo to nagkita-kita na mi sa sud sa barangay doon na yung mga lupon mga maayong mananambag sad niya mga medyo may edad na sila mga lolo na jud ba niya maayo pud kay sila manambag may sila mamulong so wa jud nagdugay among panag-istoryahan ay nagpinasayloay na lang mi sa nahitabo no niya first time nga ni amin ko sa iya first time na kay never jud ko ni amin ba kay baglain man kay di lagi ni mo close ang tao so mo to niya uyuan niya na medyo layo-layo sa na uyuan pero uyuan gihapon matawag gihapon uyuan din mo to okay na mi nagpinasaylo ay niya ako pagay siyang giagda nga mga unta cool ano ko ana mga unta diri sa kantin aya kam uli ayan ko ana niya atong adlaw nangaon mi diri sa duol po sa barangay nga nakalibre sad mi og lunch kay follower na ko ang tag-iya itong adlaw nga nagpasaylo tag tao nakalibre po mi paniudto kami pa jud tulo sus ubay-ubay ra jud ang among gi-order kay murag nahuwasan nami nabutan og nabutaan sa ni nahuwasan ni buto ang hubag no medyo nawa ang problema ang kuan sa dughan mga kahiubos nawa ba so medyo nalipay ta niya lami tagkaon nga pero bisan pa man ang anak mga bay di malikayan ba no nga ma-challenge ka balik-balik sa muna nga nang nahitabo tos mo kinabuhi medyo na pag sakit gamay atong ma-feel atong bation ba so karon murag 3 weeks ago nahibaw-an ako nga na hospital fast forward na tano so nahibaw-an ako nga na hospital akong gibati talaga honestly
gibati ko og kaluoy nya do na po'y kalagot gamay nga kaluoy kalagot gamay talaga mao jud akong gibati sa tinuod lang nya karon nga atong isang adlaw giuli na nila ang pasyente kinayang uyuan kanang napalayas lagi namo mga bay mo na story na to no giuli na nila so pero nagpirma sila dito sa hospital og waiver nga kung siya may mahitabo sa pasyente di sila mangilabot so kay igo raman jud na abot sa balay mga bay bugto man nabugto ang kinabuhi so ibawan ako kailakon ko kaingon ko nga life is too short good jud angay jud nga mag-amping ta sa atong mga pamulong mag-amping ta sa atong mga lihok sa kinabuhi ato jud hunahunahon kung maayo ba o di o batay na pasakitan na tao ana ba so marko gikumot akong dugan ba kay baon ako unya gahapon padung may dito sa balay nya nalimtan man ang notebook atong notebook nako para sa mga panday pirmahanan sa mga sa sweldo kay sweldo man ako gahapon kay sweldo gahapon sa mga panday ako sa silang gipapahuway kay naudan na tag materyales so mo to nga nibalik sa dudong kong kodri sa balay gibalikan niya ang notebook ako nabili nito sa daping karsada na-realize na ko pinaagi sa iyang na sa tabos ang kinabuhi ba duha akong na realize utang na loob at sama ng loob utang na loob unahin natin ang sama ng loob siyempre masama ang loob ko kasi nga ipalayas miniya nga wa misa mo to yung gibuhat sa mga gamit sa wa pa nang human ang pizza mo lain kes kung buot ba minusan ba pero ipasaylo na nako sa mga bay that day nga nag-adto mi sa barangay before ko niadto sa barangay diri pala daan sa balay na ngamuyo na ko ug ako na siyang ipasaylo daan nangayo ko og hiyas Ginoo kung unsa man ang mga pulo nga ako mabungat sa una-una ug sa akong kasing-kasing mo gawas akong baba nga iyang panalanginan ang mga pulong so karon mo to ang nahitabo mga bay nga na-realize na ko ang utang na loob sa manang loob utang na loob na mo gihapon sa iya kahit papaano nakapuyo mi sila nakapuyo sa sidudong kubkub sa iya bisan pa man nagkan kay mga negativity nga sumbong sa kuha nga mauna mo to nga di maayong pag unsa ni di maayong pag di maayong pagtagad ba nila ni dudong kubkub itong pag-upang-abot kay lagi zero balance so mo to nya doon na siya usa kay agaw nga sige ingon nga sige tawag misis niya diri nga tuon lagi atuon nya nangutana kung dudong kubkub nga naman ang active man kay na siya anang tawa ana imong iwan ana ko curious ko ba so mo to niingon siya nga kanang gitabangan daw na gitabangan sa iyang uyuan kanang nga tao aron makasulog trabaho so dito na realize na ko nga dunay utang na loob utang kabubuton mo to nga at least dito murag nahuwasan ko ba ni kaingon ko salamat sa Ginoo nga bisan pa man manana ang gihimo sa amo naasa siya gihimong maayo sa ubang tao so nagpasalamat ko gahapon mintras na nipauli mi ikan dito sa atong gipapanday nga balay nangamuyo ko sa daan ingon ko nga kanang dugay naman tikang kipasaylo na mauto nga pasalamat ko gihapon niya sa iyang gihimo nagkugi mi og taman kay usa siya sa mga
inspiration nga nun aning kamot kog taman kay sakit kay baka nang palayasot ta ba nya inom tag dita taga diri sakit kayo ato pasalamat gyapon ko nga usas siya sa hinungdan ba nga ning kamot ug taman. Dayon mao na to mga bay na ang kinabuhi mobo ra jud kayo. So mao to ba nagyapon tay utang kababuton sa tao na salamat gyapon ko. Mao to nga anang buntag niingon siya nga niingon dulong kubkob nga kinahanglan daw magpait mix snack wa pa dayon ko nitubag kay medyo nagkuan pa ba akong una-una pa ba ko nangita pa ko sign ba so mo na to ang sign pagkaingon niya nga naaday siya po yung mga maayong nahimo. So mao to nga hapon ako nakatubag siya giingon dudong ko magpalit og snack ingko sige magpalit og snack. So moro to na medyo inig kuan siguro inig palit na mo ani ron murag mawa na siguro tanan akong kuan ba pero nanginaot ko nga unta dili na mo santop sa kung huna ba ang nahitabo pero dako gyapon ta pasalamat kay na mga tao nga himong inspirasyon para maning kamot tagtaman bisan pa man nasakitan ta silang gihimo mo to'y silbi brutahan ba para maning kamot ta. So mao to hinaot kamo diha ang pag-inspire sa tao sa tuwa di ilang pinaagis kalipay kundi pinaagis sa kasakit nasakitan ka mo naning kamot ka. So nalipay pud ka mo naning kamot ka muna siya ang akong definition sa sama ng loob o utang na loob. So dini na lang kukutob ha ako ding sudan gusto wala ko maingon ninyo gusto og kaning pansit iwason na ko din kaon taas naman kayo atong storytelling dini na lang kukutob. Salamat sa inyong pagpaminaw ha. Naot nga kung aduna po mo gibati din ha nga kasakit naot nga inyo na sad nang ma-release para i-bless na tagtaman sa itong labawang makagawang tanan wa na tay gikim-kim ba nga sakit or sama ng loob. So dili na lang kukutob ako magpray ko sa inyo ha o mga ko sa inyo hang prayers ngunta nga mapahulay siya sa dayon mayo ang pagpahulay ni Yuyo Amay sige lang laban lang ta.